Dili tanan bayot. Atat or manglaki gyud. George Froilan. Galit ni George Froilan. In fairness niya. Lagi. Di, kuhan siya ng literal nga babae. Babae gyud kanang. I mean si tama no kani si Sam ang nakapausap na to nga. Kita nang bayot na ko na ilan so far. True. Sa ako po na True. Ay sus mawala lang ka jud pagbalik nimo tingala ka nagkaitom-itom lang si Nina. May pamilya. Kagikan dian. Hugaw ng tuhod. Nahugaw na tingala ka basa ang tuhod no? Nabasa imong tuhod niya. Tiles mi diri agoy na dagiludhan. Kinuok ko. Tapos mo pag yung mga tengap mo pa grabing laki. Kani girl na to guwapa. Tanawa ang pamilok tapos pa. Ang lips. Bulaw. Pero dili siya may wala. Lagi. Masya ako makatakpan ko ano. Kastarya ko ano. Gitry na gunin siya attempt sa atong driver. Wala ni effect. Gilood, siya. Dili ko, sir. Sayop na mo na nga panaghap. Kita na mo kaila. Sus, gino ko makita laglaki. Kani, wala. Okay na niya siya muli. Malagi kay si Sam good kay Maria Clara siya may. Dili sa hormones na. So, Maria Clara. Ang iya dong hormone, nawala iyang gana. Munang tingala ko siling gusto mo palitan ng hormones. Kaihata doon niya siyang bana pag yun. Para daw mawalang gana. Ay, wala din ini. Ang atong issue dili di lang kay nga nakagahi. Pero kung gana tong stress, my God. Rolling. 1, 2, 3. Rolling nyo da. Check. Rolling in the jeep. Rolling okay ra mong lights. Check. Wala dili ko magmupana. Okay ra ko. Okay ra ang suga. Okay. Gwapo ako angle ma'am. Hi guys, welcome back sa podcast. And bisag busy among week nakaapas yun may record karon. Yes. Nami sa Cafe Maximo. Ayan. Feeling ako naran ni sa duang tag-iya si Cafe or si Maximo. Okay. Tapabali siya kasagaran mo yun naiban name una hayang cafe. Yeah. Iya bali. Yes. Cafe Maximo. Pwede sa kami Cafe Bernie analuhan? Pwede Cafe ra. pabali no. Yes. Pwede pa patunga para bali na. Bernie Fe. Para paiba lang ka. Hi guys, welcome back sa podcast. Kauban si Konsehal Bernie Bitog. Hi. Of course with Sampaino. Sawadika. Siyempre ang atong my favorite photographer, layout artist, editor, grabe gin mga perting ginagala. Sabi na. Yes. Wala mo kay kwarta ko. Si Juanito sa One Photo. Ay wala ka last episode. Wala ko behind the scene. Ng racket. Behind the scene ko. Ha? Nang racket ka? Nang racket ka. Mo nang siya karon ang mobayad ron sa Cafe Maximo. Kasi di mo last day. Sa cafe. Sa casa. Ay, tama no. Tama. So, mo nang kami Cafe Maximo. And of course, we Drew Dalapo Galupo. Medyo iced tea ka lang karon ha? Iced tea ka ng titi lang. Okay, nag-coffee ko ganina. So, you know. Yan. Kay mag-host so bayata. Wow. Pare man dato ni man wala ko nag-coffee nag-coffee na ganina. Nag-cupping mini ko ni John Wick ganina. Alam mo, this week we were so busy of the caravan among mga handshaking nagsugod nami. And I said na kailangan ko mag-podcast kaya again this is my stress reliever, promise kayo. Being with you guys is my stress reliever. This is the team to beat, ha? Pag matay pag mugawa sige sa resulta, pag mudaog ko aning election pohon, mudaog magita. Matay mo ning nga team inyong Hyron, guys. Unsaon, di ba? Unsaon pagpadaog sa ka-independent, walay limited ang resources. Nga unsaon nga ang pagpangkampanya ug ang branding sa usa ka politician from the layout to the color to the type of font na gamiton, unsay angle sa pagpicture, and even the jingle nata si Master Poppy diri. Yes, correct. Unsay jingle kanang jingle nga dili kay gikuha lang ko unsay kuan kanang sikat nga kanta gipulan lyric mi diri. True. Dili adunahan pero nanahan. Diba? So this is pwede na tayo magnegosyo guys. Agency. Ang ato is to lift up man the person, so lift up agency. So kung na mo yung mga plano diha, my God. Kung say plano ninyo da nga modagan ba mo or gusto ninyo nga, you know. Oh my God.
This is the team, guys. My God. Hello. Hello. Unsaon pagpabibo sa pulong-pulong bisag panra ang dala. Partida, wala training. Wala training. Wala pa. Based on experience na niya. Walay bugas, walay kwartahay ni. Wala. Pan lang yun. Pan. Saan yun? Panang Kabuga sa pan. tingapan. Uy, kay ginuong sawan-sawan nun. Masad ka tumapan. Pero bitaw guys, thank you kaning grupo. Grabe. That's why ganahan ko magchika-chika sa inyo. And again, salamat sa tanan mga nagkaway-kaway. Alam mo, to be honest, ako lang ni Ikuan, pag magkaravan ka nga kanang independent nga walay partido, wala mi kanang nakaplant nga sa unahan na nagtapok daan nga naka-t-shirt, naka-balon, wala. As in, ang inyong makita sa pictures are kanang kuan gud organic na mga Correct. tao nga pag-ingon nga Bernie bitog-bitog manggawas, magkapay. So, balag okay ra sa ako na sa dalan na pulo 15 ra compared atong 30 kung sila by heart talaga tinuod nga Yes. kaysa kanang gibutang lang. Kada itong sa kuan natanilabyan nga nagi siya kanang kartolina ba nga giyang gibutang. Oo. Actually, wala ko ito sa nabantayan. Sacred Heart. Sa picture na lang ako nabantayan to. Ano, di ba? Ano? Dili man gud maklaro kay medyo Maklaro. dark ang iyahang Violet cartolina. ang Sorry na. The color is not giving. Sorry. Excuse and me, the good. color? Ayan. Blue man to blue. It's blue. Anyway, again namin sa Cafe Maximo, na sila diri sa may 17th First Nazareth. Wala ka Abay. nabigil sa color. Uy, apa. Actually, parang yun na stiff neck galing ko. Abay siya sa hotel. Actually, isa rin tag-iyan eh. FB Suites. FB Suites. So, sa Namis? history aning kuan, Cafe Maximo dahil. Actually, the name Maximo derives, wow. Actually, ngalan sa lolo sa tag-iya. So real Yes. person yun din eh. Yes, Maximo. So, ilahag yun din eh. Dili ni siya ingon lang ka ng kuan lang. Yes. Yang lolo? Oo, lolo sa tag-iya. So, ang Paris ni Maximo, si Maxima. Oo. Uy, talaga. Grabe kada. Kada ko ba? Actually, bisag busog na mi, pero... Kada ko ba na? Tanawa. Grabe. Grabe ka overload. We deserve this. Grabe, bita ka busy lately. Actually. Pero medyo gistap sa namong pulong-pulong kay taas na kong utang sa munay. Isendan na ko kuhan sa ng sale. Sa'yo na? Anong Invoice. taga na di ko na-order. Wala bayad-bayad. Well, Jay, pasaylo ako sa talan ng mga followers na mga smart voters. And kabalo mo sa ko, what you see is what you get. Come on. Okay, tinood man yun nga, limited lang mo resources. No So, magulat lang may og kuan. Ay donation. Sweldo o donation, then ay na po din na mo ibayad. Actually, honestly, nagduwa-duwa dyan ko nga mag-podcast na karon kay nakabasa ko taas na ang lista. Dugang pero niya. Kay ba basin was na kabalo ba nga kani kabayad ba yan dili. Yes. Yes. Kumuha sa discount maayo. Dili mi kuan ko influencer ko kana among i-promote inyong cafe tapos libre ako dili may nga may gan. Ka-afford may ka-afford. Taganahan si Kwan din sa kay gwapo daw ang mga tig-serve. Actually. Hello. Mga Super Mario ano. Charis. Charot. O sa mga nasa yung listahan ni mo na. I love you. Actually, I love you, oo. Kuando ni siya pamisa sa kalag avas. Ipa-plug daw nila ang ilahang promo. Na sila 10% discount of our matcha drinks. For our 3rd anniversary, silang cafe this coming April 8. Kas kani sila, nag-open sila April 8, 2022. Yes. Kabalo kung anong 8 kay Infinity. Wow. Oh, ba na? Then mo man na Mamala. usually sa mga Chinese, di ba? 8 is Dapat na sweaty. Muna natin balaod dapat na magpakasal. Nga yung 8, pali magbulag para walay mag-divorce, walay mag-annulment, walay bankruptcy. Sabi mo di aygon. Oo, so mauto siya ha. 10% discount on their matcha drinks. Sa matcha lang. Yes. Di lang ka dapat mudagan ka lang. Then na sila matcha drinks nga i-release nila bago siya nga product, bago siya nga koan sa ilang anniversary. This April 8. Abangan. Maximum matcha. Yes. Pang ilang years na daw nila? 3rd na, pang 3 3rd. so during pandemic. Atong 2022. Burang igo-igo sa ko na, okay, gibawi may galak and picture taking. Kanina, umana na picture taking eh. Ano, isa dito. Anay da. Okay, anyway. So, the last topic na to, nga, wala man si Kwan na to. Ang atong istoryan mga sayop na panaghap. Ibisaya na na ko in Sayop English. panaghap. Kung English. Misconceptions. O di ba, layo ra kayo. Misconception No, sa Bisaya, sayop nga panaghap. Taas na Panagap. noon siya. Oh, kani. O nananako daan. Anything nga ba, magamay madako nga.
Abi nako pag makasakyanan na ka, ug nanakay on balay, ayahay ng kinabuhi. Hey. Kaya di ba mo It's a makita, prank. di ba? Oh, yahay, nakisabay na nasa sakyanan, na nasa own house. My God! I hate drugs. Akong kurinte, my God. So kung dako imong balay, dako sa imong kurinte. Mercy. Abi nimo kung naka-aircon naka-ayahay ng kinabuhi? Dili. Tulo ka buhok na aircon sa kwan. Mirisi nimo. Tapos na naka-absorb nga baylan. Tapos nagsakyanan ka, kabi nimo ayahay. Correct. Unang kamo, ga-host man mo, no? Yes. Sa una, hadlok ko mag-host medyo na sa mga middle class. Kanang mga pang-subdivision, Correct, mga correct. kanapit ang mga datingan, mga medyo kayo na ko'y feeling of that kaunon ko anin. Kana bang, that pobre kay ko ba? Labi ang ako ba yung mga doctors, mga na, my God, mga di. Kabalo ka, na-learn ako ba yung sound ako, kabalo na rin ko mo ng kadugan, di na ko confident ko, bahala ko, krayon ako sila. Kay kabalo ko, nga kamo nagkuwag sa kinan og balay mas dako mo bayron nun. Promise ka na, sosyal lang na tanahon, pero grabe yan, nagproblema na kay nilukso ang kuan ana, ang chiki. Chiki, ayaw ko ni katika. Nasa dili mo, namo subdivision mo di mo gabayad og huwa nga monthly dues. Kay kulangan mo, promise, brad. Mura gina nasa ko, sa una gyud ka remember. Basta naka-remember ko sa una, I was invited to host nga ang kuan mga doctors, sa mga doctors may ano. Tama yung mga doctors yun na mga Correct. yun. Pero mo lagi, usay mga bad, pag dako imong income, gana sige kasi pangutang. Bumitaw matingala ka nga, sa unang gamay rin mong sweldo na nag-electric pan lang ka, tapos pag dungag sa imong sweldo, anong galisod yapong ka, kaya nag-aircon naman sa ka. So naiuban ni nga na, well, normal siguro na sa tao, so naiuban mga doctors, ako yaw kayo, pero kabalo ko, ha? Kanay mong social na ba? Nangutang ka na. Kanay mong balay, ha? Nangutang yapong ka na. Wala ni mo nagikasan. Kanay mong sakyanan, nag-loan sa ka. Kabalo ko nga nag-apas ka karon. Correct. I'm sure na-usa diri bagong minyo. Correct. Bago siya nakariyahan Guys, na kano. di lang sa ito istoryahan lang akong bayron nun sa kuha na. Dili na tayo mag-storya. Nalipay ko karon kay tulo ang ni-graduate. So tulo ka graduation fee na. Correct. Tulo ka retreat fee na. Correct. Tulo po naka-lechon. Lalay nga din. Sinasabi ko talaga Lalaki sa'yo. ng classmates. Lalay nga din. Isa ka man. Ha? Tanapin na padungog-dungog na daughter nga itago lang sa pangalang Ella. Daddy, I just want money garland. Wow. Or money bouquet. Wow. Mangita ko tiyan nag-20 karon na papel ipamutang na ako. Ang puta lang sa inyo, si Juan, reaction pa man og palit. Huwag kinapabadlong. Munang gadwa-dwa ko pa ingon nimo. Kada doon ako balay ka. Mupadayon pa ba ko dili. Ikaw di mo imo nagko nakagbalay di ba? Ni separate na. Dili sa nag-rent rami. May gani kay rent may gani tagiya kay sa akong ate. So delayed me 5 months. Wala dahil. Ginoo ko dahil. Nasabay sa kiran. Oh, yun yung malang mahayahay. Di ba? Ta sometime mo nang giingon nga madili pa. So diya sa finance City Hall please lang. Tarong nga yung mga trabaho. Meron ba tanag ka na mo yung sir, nadili mi sa City Hall. May talang buwan na po ng kurente. It's okay. Correct. It's okay. Understand na mo. Correct. Later na po bayari. Dili na ba? Wala ginainga na. Tamo nang moingon mo nga na, balag maglista ang importante nagminahalay ta. Wala gid sukad. Nga mo ato kag sipal ko magbayad ka nga maputlang ka. Ma'am please, ayaw lang sa mi putla kay nagminahalay biya gyud mi. Wala ningon na sipal ko nga okay lang ma'am, di mi magputol karon ma'am kay nakita na ako nga grabe inyong pagminahalay. Love kayo each other. Wala ba? Wala ginasukad na itabo. Bayad gyapon ka. O napay bill deposit operating. Kana. Kumana ka na. So that's why ako naging ko sa inyo ha. Tama to. Sa tuwing gingon ganun namin, live by your own means. Tama ba? Yes. So magpuyo lang ka basta nag-menstruation ka. Dili, Another misconception. magpuyo ka kung puro lalaki mo kauban. Means. Kalaparoon ko sa inyo. Bye. Promise. Kung ang kaya sa inyong sweldo motor pa lang, I know it's really nice to have nga sakyanan ka, pero pag kutob pa lang yun or do man nun may tabo. Nung nagkuha pa kong balay, naningkamod yun ko nga, kanang kailangan yun ko mo, double time mo kayo para lang yun nga mo makabayad yung balay. Tanawa ka ron, makamata ko alas 4. Naglagat na rin akong mata. Kaya mo man to, nagagin ko. Yung bayan nun. Talagang na ako sa mag-rally pa ba tao, dili na. Di ba dahil mabani?
Correct. Malipay mata ko na memo nga dili daw pwede manghatag. Ay, mayo. Very good. We. Yun lang. Pistingi galing. Diba? Malipay ta ko na nga to be honest nga di na daw manghatag og wala na ihatag-hatag sa rally, pakaon sa mga tao kay bawal na. Uy, gwapo na ha kung tininood. Pero may ko sa komilek, we. Ereng ang tanan. Ay, Ay, sir. sige, chikahe. Naku, nadunggan na ba? Makakilo nga bugas sa 300. Try lang. Sila, testingin ninyo. Bisag kinsay may laki, testing mo paraling nga wa mo'y pakaon. Correct. Di ba pag human ninyo libak? Basik ako lang yun eh. Basik ako lang. Basik iagi rin ako ng words of wisdom. Guys, wala magiging pagkaon. No? So, ako lang yun. Dasig lang yun. Laban lang sa life. Laban lang to sa life. Pray lang, pray. Pray lang yun ni Lord. Nga tangang ka. Thank you very much. Salamat sa pagkani. Sila po may thank you. Bisag wala. Balag gutomi. Dasig lang yun ta, konsihal. So, manglakaw sila. Grabe no. Balag pas mo ta no. At least na dasig yun ta ni konsihal. Tanaw ni nana, no? Wish ko lang. Yun. Motivational speaker na din siya. Di, masing ganing hindi pa rin. Bayot, bisa pag motivational speaker ka dahil, nagyan na Skyflex dahil. Correct. Tinood. Correct. True. Ay, ako. Sundang na tayo. Hindi pa dayon. See you on ano na lang ba? May 12. Nalugda. See you on May 12. Hindi, May 12 na tayo. Pag-uma, May 12. Ay, ginoo ko. Kasi, Kung pwede kamo lang. mga panagap ninyo diya nga Opo. feeling nyo di mayo. Di mayo. Sayop diya. Ano man to siya imuhan no kay murag getting to ano naman to siya kanang success ana-ana di ba? Oo. Abi na ko og successful ka, it means daghan na gid kay ka kwarta, di na ka magproblema kwarta. Dili di ay. Kaya ang ano daig siya nga ang word ay nga successful, pwede man nga successful lang kasi mo career, pero it doesn't mean nga ano nagid ka kanang wealthy nagid ka ayo ka. Tama ka. Kaya bala yung imong pangarap na imong teacher, ni abot ka ng Actually, teacher. oo. Pero ang sweldo mo, ragyapon. Oo. Pwede. Ana. Mo na kung pag makadungog kog successful, daghan kay siya kwarta. Ana ang akong pagkuan sa una. Dili di. That's why bitaw nga. Ang imon lang yun ang una na, okay, wala mong perfect na nga. Nagayubanda nga bisag, I'm sure ka na silang mga Henry si... Correct. Ang karon mo, pamagay pa na sila na satisfy silang wealth siguro. Correct. But siguro aning kalibutan na ba, mo lang importante nga, you have to be grateful lang yun. Kana. Like your life before nga unsa ka now. Like for example, if nagtrabaho ka karon, maybe you're tired of na masuya ka sa uban nga mas dagog sweldo nimo, but always remember nga kana po imong posisyon karon. Naapo yung mga tao nga nag-wish nga sila na adi sa imong posisyon. Yeah, I mean like to be honest, GO na sahay kaop ka pulikita kay delayed ang sweldo, pero may labi ka buk mga tao sige message nato o gusto magpaduding nato nga gusto magpa-JO. Correct. So tama ka nga na. So Correct. unsay definition nimo sa success, no? Og pila ba gyud ka C og S sa success? Mas maayo ba daghan C or mas daghan S? Magduha man ng F manggudana. Mas may man ang daghan kaysa kulang. Actually, so mo na siya kay, di ba kana usually makakita ka og mga quotes nga to be successful in life mga ana-ana. So abi gina ko nga ang word nga successful kay ana ka financially stable na di ka magproblema sa kwarta, mapalit na nimo tanan ang imong gusto. Sayop di ay siya. Sayop. Very wrong. Sa ko kay kuan. Kanang really in relation sa success. Pwede ka mag-business bitaw. Sa kala kung na kay business kay Mo lang gyud na karon. automatic diyan ba? Oy, na kay kuan ba mag-easy kana kanang nanakay income every month nanakay kuan. Ano to? Muna kuha ba sa una? Absolute siya. Kanang kuan lang ka easy na imong life kay nanakay di na ka mag-worry nga wala kay kwarta for the next month. Wala kay kaonon. Kay nanakay business nga maka-income ka. Kana ako kuan. Dili day. O ako'y masubay ito kay Sir Juan, dili di ay. Abi nimo nga every month makadawaton nga income. Every month di ka magtapal. Kaya abi magudi mo sa business, abi nimo ka nang gadawat lang ka. Yes. Yan nakay negosyo, abi nimo ka nang income lang ka always. Pero na kay mga bayro nun, na kay renta, na kay tao bayaran, na kay mga equipment palito na mga. Ang positive side lang na maka-loan ka. Kana. Which is true actually. Which is the one na po sa bills. Bad kay nga mindset ha nga mangutang ka para itukod og negosyo. True. Very bad. Very bad. Dapat aya ka mangutang if mag-expand ka sa imong business, diya na nimo Naana siya. siya standing na Yes. established na.
True. True. Sa bagay, depende magud sa bagay lagi kasi wala ginoy ka ng business nga automatic yun. Nga mahimong successful. Kasagara mo ba nang gabuhaton sa kanang mga networking nga linya, di ba nga? Kapoy mag-empleyado, dapat negosyante gyud ka kay mo. Which is tama naman bon. Sa bagay ang empleyado, sa bagay kung matarong ka or dili, labi na kung wala ka sa sales department, kabali office work lang ka. Kabalo ka nga sa pizza 15, you will receive this certain amount. True. Mao lang. Ang sa negosyante, kung gwapo ang dagan, unlimited ang imong ang imong income. Dili lang ka fix nga 15,000 ang madawatan. So kung kayod ka, taas ka. Pero mula ang imong kuan kay ikaw may mangamot. Correct. Ikaw mo palit, ikaw mo bayad sa kuryente, ikaw empleyado ka, o makipakialam sa tubig, kuryente, si admin na bahala na basta kay nagtrabaho ko nalay may ana nga mga kuan. Though I still also believe nga kasagaran yun mga rich people are those sales people or nagnegosyo yun. Kay lagi dili man siya limitado. For example sa tua, kung imong sweldo 50,000 ra gyud sa dako na magkaya ng 50,000 tana, pero mura di ra gyud ka pirmi. So that's why kung uban kung ilang gi-invest sa lain, so at least naiddugang. I think mas believe ko atong why not idungan hambang napakay trabaho magdugang lang sa ka. Tapos kuan man na lesson man na mo nay uban pod nga tao nga gusto sila franchise na lang. Kay pagdawat nimo wala kay na may proseso. Yes. Nag-invest naman lang ka na may process mo ning buhaton ana. So wala na ilabad sa ulo. That's why siguro gapatok pod ang nga naman pa uban nga mga risk taker nga adili mag-create yung akong kuan McB ana kompetensya sa McDo o Jollibee. McB akong baton. McB is Parsha ana. McB talk bitok ana. So depende po na sa risk ko, pero mo lagi kung negosyante ka taas kayo ang risk. So it's either bankrupt ka or yabu ka or pwede sa kang mo success ang imuhang kuan. Pero again dili lalimbay. That's why bitaw na mo ingon kung mo tan-aw ka sa kanang mga empleyado mo ingon kailangan mag-increase og kuan sweldo, mag-increase kay kami kapoy. Sa inyong yung gitan-aw is ang inyo ramang yung daily kay abi nimo nikita tao in a month og pila ka milyon. Pero gross ra na wa ka kabalo kung pila ang kuryente ana, pila ang kuan, ang kahago. Gibayaran po nimo ang risgo sa iyang pagmugnaan nga negosyo. Kay kung ang iyang loan kung nabagsak o asa man mo padulong ang galya po no. Merisi ka diya. Yun. So tama sa mo lagi ang uban mangod kay mo na i-push ba nga pag negosyo ka asin so ka magsasuccess kay. Correct. Lami kita. Bigla kang nag-success. Biglang success ka. Bigla kang sumakses. Bigla kang sumakses. Sana all biglang sa success. Linya kina sa networking ba? Correct. Or kanang sa mga insurance company nga ingana kayo lang yun mo. Kinod man sa pod no. Isa pa kanang in relation po na kayo itong sa ako nga side or sa ako nga part. Di ba ga picture man ko na ako kay kuan gikubay ka ng salig di ko sa akong skills ba nga kabalo ko mo picture ba, kabalo ko mo may video ba, kabalo ko mo edit. Pero dili pa mo din na mao. Dapat mo ka mo market pa man ka. Correct. Kailangan pa mangitag client ano ba murag dili enough ang imong skills nga kanang unsay mo nibawaan dapat mo expand pa ka para malukop nimo ang kwan ba. Mo na dapat mo bito nang giingon nila nga. For example sa farmers, tana dili lang kutob sa pagtanom. Mahimo po silang entrepreneur. Correct. Kay mo lagi nang naitabo. For example, farmers, di ba magyaw-yaw ka kay nalay usa ka tawo diretso lang siya nag middleman siya mo imong kwarta kay negosyante mo siya una. Ang problema kasagara gyud na itabo sa study. Farmer ka, guwapa nga farmer. Correct. Nag-farm ka karon. Karon gingnan ka nga naka-stall ikaw baligya. So ang tendency nag-try ka. Problema sa sigbag ligya nimo, di na mo makita kadugay ba mahalin ani. Correct. Or kuan man ani. So Nalata na lang. ma-frustrate ka. Correct. So mo nang nadain middleman mo dol sa imo, ayo nakapuyay mo kagalingon. Magkulat-ulat pa ka, pila maapakyaw ko na lang na pila man. 100 ang tapok ako na ipalit ana. So ikaw karon, ana na lang palit na lang kulin, ana lang. So si middleman pagpalit na ko 100, baligyan ako 1,000. Correct. Dato siya. O da karon no binang sa mga bodega, mo man nahitabo sa middleman din nato sa mga vegetable landing nato. Ang bodega lang
ani negosyo ko, dili ko farmer. Naka-afford ko magbot og bodega. O ikaw farmer, niabot ka usa ka help. Pila man na. O sige dire. Pag store pa lang sa per kilo pa lang na nimo, nana ko'y kuandaan, patong. Pagbaligyan ako, another patong na sa mo palit. Meresi. Wala ko'y gitanong bay. Ako Correct. rang building ra. Kanay nga na. So, kailangan po lagi nga ma-entrepreneur. Para kasi, tama ka Brad. Pero nako, dili tanan host, abisan ako sa unahan nga, kabalo sila modelo. Pero dili di tanan host nga, kabalo model ba yung client nyo, sa ni packaging, o sa bang. Kaya nagsugol ba kong host. When I entered aning nga industry, nag-hosting lang ko, mo pato'y pagsulod, remember ko ito, mo pa'y pagsulod sa TM ato. Touch mobile pa to sa una, di ba? Gusto sila mo sulod kay kusog ang talk and text that time. Tana friend na mo ang burag kuan kay iyang mission kailangan mailan ang touch mobile. So among kuan nami mga promo kanang burag barangayan gyapon. Correct. Pagsulod na mo sa barangayan bay. Na-realize na ako nga, uy, kailangan man sila og sound system. Kailangan sila og mga dancer, barricades, bangko. Uy. Ano na ko dili ni pwede nga host lang ta. So, kailangan mangita og mga talent o mga mo dito nag-condemn yung sound system. So, nangita ka Yung din ko nga, suppliers. ano na lang, boss, ako may kuha mo para package na lang ni. Correct. Pack. Na sound system. Correct. Ano Correct. yun, hantod nga, kadugay kapuyan naman siya nga siya, Burn, gusto mi di may tabo sa barangay kanina. Gali kami na lay, kuan. Ako na i-plaster tanan, pila may budget ninyo. Correct. O di paghatag sa budget, ngita din kag sound system, dancer, ano. Dito din nabuo ang among event organizing. Pero dili tanan host ingana brada. Correct. Nga maka-create o kuan. Kaya na may uban nga maulaw di ka balo mo kuan. Maulaw ka ng patong. Correct. Ay, kalamira ng patong. Correct. Ampay na sa akong driver na ako nga si Mark. Ang mga patong-patong. Di ba? Naiuban may dili ba kay hadlok sila kay kanang patungan ng wala mo. For example, nagrenta kag tent. Yang renta sa ako 5,000. Ino nimo nga 8,000. Correct. Sana nakatismil. Correct. Di ba? Laway ang Correct. kukunan. Correct. Gi-package. Correct. 5,000. O, di, nako'y 3,000. Siya na ibala siyang tao. Kanang may ngana. Winner. Yeah, out of topic lang. Oh. Regarding pila man gyud dapat ang patong? Pila ka person? Lagi, pila dapat ka percent? Pila ba kasagalang to? Di, wala kay ko'y certain person. Pero ay lang po katunga. Ay lang po more than katunga. Para na ako. Like, for example, kung sa 5,000, at least patong lang kag mga 1,000, di ba? Yan na. Yan ang lahi ang sa sorry. Nasa mga event supply, sorry. Para na ako, dili na kay ko sa 50%. Kung liog mo gitong sa kwan. Wow! Chismis. Pero na po iba na nga, kung suki na taka, ikaw ako correct. decoration. So, iyag yun is, decoration is 10,000. Pero suki na taka, ang iyang price ako is 8,000 na lang. 8,000 na lang. So, Or naka 7,000. Correct. So, nako'y 3,000 daan. Correct. And that's business. Okay. Again, wala na siya problema. Kanabi uban po nga nang grabe ba'y patungan pa. Correct. Mo man ang business, basta kay wala ka giilad. Correct. True. Ang sayop di akong, for example, gingnan ta ka nga, uy, 10,000 imong price. Yung alo, ang kuan manggod ka ng kwarta ba? City Mill yun daw. Uy, ang yun ka City Mill. Sige, sino na City Mill? Kay mo, 10,000 ba nang kuan? Ang problema, kay naibawaan mo nga 10,000 yun akong gisingil, ta City Mill, kana mo'y ilag, kana mo'y di mayo. Pero, Sure. kung nagsabot ta, 10,000, okay na ka na imong 10,000 ha? Okay na ka na. Okay na kay kuha na. Solve na kuha na. O sige, 12,000 akong isulti dito ni Pato ko. Correct. Wala problema na nangid man ko. Ta okay mo Correct. kasi mong 10,000. Correct. So ayaw ikaw bawasi. Kabalo ka lately mo na kung naproblemahan sa mga farmers karon lately. Nga sa ilahang value sa ilang. For example, kung kani ilang gulay. For example, ang farmers maingon nga 10 pesos per kilo ni sa amoa. Okay na yan ng 10 pesos. Ang problema ba'y pag abot sa vegetable landing ba'y instead nga mo patong sila nga tana 12 bali. Hangyuon Hangyuon sila, pa. may mong 9, may mong 8 city, hantod ang Hantod wala ending 5 pesos na lang. Ngano ako may yung bawasan. Yes. Lagi. Dapat mo patong mo kay ang uban gusto man sad nga barato ang kuha sa Manila kay Manila nila ibaligya. So gikan sa imong gis na ni balik ni 8 ni 7 pag ma-chairman ko sa So agriculture. munang skat kayo nga Busa ibalik si Konsehal Bernie sa konseho. Mao gina mo na akong sunod nga mission imbestigahan ako na din sa vegetable mo din ang landing. skat kayo ang kwan ang Mindanao nga barato kay sa Mindanao Yes. bay. Pero
Sagad ka gyud yung Kabalo lang mo sa suffering sa itong mga farmers Correct. dili para May doon man maabot ba magdala diha. sa kwartain siya nga pila man ang talong ana ay gis lang ang kilo no sir. O doon ko na talong be 8 na lang be. Anaon mo ko ka? Lagi. Dapat bali. Okay naman ang gis para niya makaginansya naman siya ng gis. Okay naman na dapat 12 or Yes. 11 akong kuan para baligyan ako to 15. Correct. Yang nyo na ako siya, 8 na lang. Pag baligyan ako dito sa Manila, baligyan ako 20. Mo. Ba't ang dakuas ginansya? Luoy Mo na yung kayo. problema. So, Ngano man gyud yung inani. Tinuod ba na nga makagaba ng ingana? Muwam ang sila butang ginadato nangagabaan. man, huwag sila nang gaba. Nangabit pagali ang uban, idagan pa Kasi kasawa. man Kabalo siguro dito di sila. sa health gigo. Lagi. Yatay gid sila. Mas hindi, Di man ni panunglo no pero unta. Guys, Char lang. unsa ni chicken burger nila ni? So, Wow. di ba yun ko pat para mag-bain-bain? Sige. Tambo kayo. Ha? Tambo kayo. Uy. Sige, tag sa taday, bain-bain ta. Kaya dako mo kayo siya nga burger. Ngaon ba kag kamatis dahil dili? Oo. Kaon oy. Kaon kita ka nagikamatis. Ay, sorry. Sorry ito siya. What's the meaning adto? I'm so Uy, sorry. nagpagawa sa bang kuan karong bang kuan sa Comelec ba nga bawal lang kang mag-joke ano sa mga camping. Bawal ang mga green jokes, mga ana-ana Hoy, daw. Na-over na. As in, Unsa may okay naman sila maging mag-rules pero Dili kay parang na may kandidato ni ingon nga yung mga single mom pwede niyo po yung ako mga solo parent kuno mga ana. solo parent pwede niyo po akong sana nang matulog sa kuha ana ba. Ana. Pero medyo sayop sa tunga pagka-plaster ha. Layo na po to siya sa Yun, imong sila mga pagka-deliver. Basta lain nga to pag- lagi pagka-deliver. So daw di na ko pwede nga mag-joke-joke ko sa mga nanay. Uy kini si nanay may asim pa ana. Di na Cons, di na ko pwede ilahan na- man ka nga komedyante. Oh. Ba man lugay ka guol. No, ko. Kato siguro siya trying hard. Ta- Siguro to. ana- Basta lang naalam si siya mabanat. Si Willie Revilla may gibirahan siya kay gi-interview siya nag-joke na po siya. Pag unsa imong ordinansa ay pag magkagubot daw sa Senado inya nga. Oh ano na hep hep. Hooray. Bigyan ng jacket. Oy, regarding ano ba? Nay ko na ba nga video ba nga gipangutana siya kung unsa imong mga ordinansa bato nimo kung makadaog ka sa kwan. Ang yang gikuan kay gipangutanan niya ang nag-question sa iya. Unsa may mo Back offer to nimo? Unsa may gusto nimo kwan? Back to you. Ikaw mudagan kag senador inana imong Ang yan gawin. siguro ang pasabot, Brad. Pero medyo nag-guess na ako. Sige yung pasabot siguro nga. So need. Kung unsay need ninyo, mo'y akong idusok dito. Pero lain man gud pagkaingon Oh, gud kay. lain pagka- Unsa man imo kabi ikaw. Laro. Ikaw na lang dagan. Laro. Magid, ano ba murag ngano inadtunto yung tinubagan bay. Yan ana siya nga wala pa siya plataporma. Ayan na siya magunaw na Kumudaog kumukadaog na na siya. Kaysa kaday lang. Renin sa to dere ha. Murag dila ay lagi ning style lagi. Oy, pero kusog siya sa kwan. Problema na kay Survey. kusog kayo sa survey. Ah, Pasulod na. i-effect iyang pagkakuan. Bigyan ng jacket. Pagsulod niya sa session, ighiling-giling. Ighiling-giling. Ano. Pero Sa man mo nga ako galing, di ba? Gikan sa mga sa man asbil ni bitok-bitok diha sa... Isa na ka misconception na kung Kasi walay ka ng background sa legislation, walay Yeah. mahimo. Pero si Konsihal Bernie. gila ko kayo mabalik kan kay Nabayaran ni. Pero to be honest man, nagsingin ako yun na. Katong na manager ko sa ABS-CBN for 20 years, daghan kay ko palisiya sa MOR nga ako yung giusab. Kwan kay ko good ka nang, kwan kay ko ka na bang Mato na dagan na ulit si mo. And that's part, di ba? Being a manager, muna inaupan nga, na matagak ng mga, naging nga suko nga ano na, akuan dahil lang ano na natanggal nga DJ. Kaya ako, number 1, I hate late. Na-dead air yung mong radyo kay late ka ni Abo. Diba? Okay naman mini attorney. Hindi kita iiwan. Kasi po, pinagangad-hangad do. Oo. Walang iwanan. Wala ko di ko gusto og kanang may ana ba kanang tagan-tagag task. Wa ko'y problema basta give me your task. Pag wala ni di mo na kuan nga task, madamay ang whole team. Kana. Di ka marinyo. Kana gyud kana. And that's part na sa imong responsibility True. being the manager. Tapos daghan kay ko giusap ng mga palisiya bay. Kaysa una ka nang na mga talent pay nga dugay kayo ma-release. Nakiglaban gyud ko ana dito sa Manila na tong ibes. Na late mga igala ni sulod sa
Sa din yung problema na to. Alam, gagawin na lagi pagkaon karon. Ako nga last na itong akuan, kay gakabilan pa pagkaon karon, kay gakahot na ta. Mga patay gutom ta lately. Ganun lang naman. So naman. na ay background din yapon si Con sa policy making. Lahi lang Correct. lahi lang nga arena. Yes. Nga fields. Bagay ko gyud ka lang bang basta pagtanong ko nga mardi ni maayo for my people or para sa akong mga DJ. Gisab gina. Wala pag kagareklamo sa ibang tanggal. Ginabash ko sa ubang mga friends kasi siyempre lahi maging ilang ikwento. Ba ano nawala mga dabay grabe ba si Bernie ba kay kuan gyud kay ana. Which is para nako normal man gyud pero I know man sa akong self nga nag-abide naman ta sa rules, nag-abide naman ta sa kuan. Kaya ako man say dagukan nga ngano man imong DJ nga pagbaranggayan kalkag kay buhok dugay kay mo abot naon ka ba so Mabalik sa imo. mabalik sa kuan nagbaranggayan mi wala tapos taganimo another chance nagmemo na ka kay diya pod sa ABS in fairness na sa ABS nagi kay memo dapat ako gikuan gina ko na ini katulong nga memo pag the same lang gihapon wala Na due process. Due process. wala sad ko nagkuan og ganang mga garelasyon between mga Diado. Diyara ko to mga igala. Aba. Wala ko nag-promote. Ito lang, man ka Diyos hawasang. Ay, mga forbidden love. Yes. So, Dapat ginaan dili ko, sa ana. ko na. Medyo bugoyon man ko, pero dili sa to. Nagbagong buhay na beta. Correct. Ayos ka sa mga sinasabi mo, nakatingin ka ngayon. Nagkatubang sa mga sniper nga karon. Nagbago na lang Nabago na. Sa pa yung mga lain na itong mga misconception. Sige na, go. Yung mga bahalag sa balay, bahalag bisag asa. Kana ba? After ka mo graduate ba? Ay okay na Nagbita na mo na mo gamay last week. Sakto yun na. Karena pag kami nung graduate na college, yes. Okay na ba? Manak. Actually, prepare lang day ka para mo sulod ng yung tinuod nga war. Sa battlefield. Mga battlefields of mga pasipsip, backer system. Oh. Uy, panagap sa nako nang abi nako dili tinuod ng backer system, tinuod. Which is very true. Very true. By confirm yun. As in. Kanang tinuod sad nang abi ninyo kanang dili magmatter ang school, matter gyapon ng school. Tinuod na. Lagi pag na application, okay. Oh, Ateneo. Okay na. Wala pa lang review. Pagtanong pa lang sa taga Xavier. Lagi bias gamay. Left dayon. Looks smart. Ay dili ang pinakauna tama. Look sa una sa profile. So man isa nag-selfie rin muna may panday. Medyo ikis man. Ay, Xavier. Consider. Dili ka sa Columbia yung consider. Uy, dinood ginakon sa akin. Di ba kuan man ko interview kog mga applicants sa cafe. Dili ginako to ginabasa ang mga wala gipreparahan nga resume. Yes. Kana basa-basa lang bitaw padaplin sa. Pero kung ako tong gibalikan, bayot daghan gyud siya job experience, gabi iyang giagian. So yung for fill in the blanks lang siya. Data nga fill in the blanks. Dili ka ganang black and white tapos na lining nga hiwi pag yun, walay ka color maging ana ba. Pero in fairness, pag details sa details. Mo, uy, dako siya experience ani ana. So dako nung magmatter ng ano ba? Dito, uy, gwapa. Mo nang ganyan nga taas kay mong standard. Left dito, uy, gwapa. Left, uy, gwapa. Uy, medyo tengap. Ay, Xavier. Okay, consider. USTP. Medyo ano, gigo bias, gigo anang duhag yun. Xavier, USTP. Kay, namang gumi mga intern sa ABS una. Pagkaning school, in fairness, grabe, kagod. Nagyon may college ba? Di lang ko magsabakin sa... Ba? Nasa ABS. Grabe ka mga tapulan ba? Grabe ka mga tapulan ba? Kana bang narapirminti dia maglingkura, maghulat. Ano niabot man ni sila ngani nga level? Nag-expect mo graduhan mo. Dili pwede. Bias ko sa USTP o Xavier. Wala. Pasensya sa uban school. So kinsa mo to? Pilgrim ambot mo. Okay man. Pipila ra mo giga ko sa amo dito. Ana, medyo bias yun pa na oy na school ana. So tinood na ang school medyo ano siya din kanang boraog
Factor, daw nga Tago na to, factor. basi kailan mo ani si Froilan na may kailan na. Familiar. Kung Familiar. dagway lagi mo tanaw, mas may bayutang istek lagi mo mura magsilhi. Murag silhi, tapos sabay. Yung lipstick hindi naaayon sa skin tone. Hindi na ayon sa skin tone. George Froilan, paki-google na lang. I love you, Pag-isa- Froy. Kao ba naman na bago sa opisina? Pag ingon niya nga graduate, may nag-save, medyo nausab. 180 degrees. Oh, mau ba? Savior ka kanina. Math major pag Math yun. major, teacher. So medyo nagi-kuan gamay ang, Usa ba na gina mong hairstyle, bro? Diya ka nadali. Pero in fairness, ayan ay bag nga gamay nga dala perminti og brochure. Tanan, nagala. Kaya yung kaso, Hindi, kontra ba na sila ni attorney? oh, Boardwalk ba na siya? Boardwalk na niya, labi. Iyang nadamay tanan. Pag humagyan ng eleksyon, tanan na nanay mga brochure. Kasi klase na. Maligyan na ng- Sa bagay, hindi na pa nga let's support each other. Po sila mga mamalit kaya punta Correct. shampoo, sabon. Correct. True. Dili na lang ta sa maka-earn og points. So man, ang naka-advantage, to be honest ba, ang advantage mo ganing mga commercial like mga sabon is gina-advertise mo gud sila, that's why they're known. But not dili ka makaingon nga tungod kay nindot na nga sabon kay tungod lang kay grabe ka advertisement, but in fairness sa mga products aning mga ngani, mga nindot ba humot sabon, di ba? Wala man gyapon. Wala man gyud nag-testify tama. Testimonials. Sa anang sabon mo nang dili kay no. Tungod lagi kay ang ilaha man is more on sa people mga distribution. So mo nang wala kayo advertisement. Pero kung kuan po, kung inyo mo yung tanawon sa inyong Pare-pareha na. example sa opisina na to. Actually, makatabang pa mo to each other. Correct. So brochure, kamo puli man na naman dishwashing po diri na po sabon diri. Di kita lang po mamalit. Para magtinabangay ta. Mao lang pod kung kinsa po yung office mate mo po kusog mangutang. Pero mas may man ang office mate kay ayaw pa ingon nga pa kay sweldo kay dungan sulod na ang sweldo. Correct. Shout out sa mga office mate nga mo'y take update. Kanang tig-ingon nga guys. Sulod na ang sweldo guys. Shout out from Karen. Amo na itong mga gis ay Ginoo ko. Panagap sa palain. Love can fix everything. Ay dili bay na ko'y sayop anay panagap kani siya mismo. Dili tanan bayot, hilig yung lucky. Lagi. Dili, siya may nausap na to, di ba? Sa'yo Well, so far, wala masag Ikaw confirm. Dili tanan Dili. Kasi pag ako babae, malug ako hilig. Pagtawin Rephrase. Dili tanan bayot, Atat. or mang lucky yun. George Froilan. Galit ni George Froilan. In fairness niya, Lagi. Di, kuhan kitsa ng literal nga babae. babae yun, kanang panguya. Ay, kayo. Mga tanat na diri sa Talagang Cafe pili. Maximo. Nay ulit tao sa inyo diri, boss. Nay ulit tao sa inyo diri. Ulit tao. Single. Ha? Single. Grabe kayo. Lamo ko may dalaga diri dun nga. Na-worried ko sa iyang mental health kay... Nasa kitchen. Visit you later. Bisita sa kitchen. O di ka magutman dahil sa kitchen. Tama yun. I mean, tama, no? Kani si Sam, ang nakapausap na to nga. Kita nang bayot na ko na ilan so far. True. Sa ako po na True. Ay, sus, mawala lang ka, Jot. Pagbalik ni mo, tingala ka, nagkaitom-itom lang si Nina. May pamilya. Asa kagikan di ay. Hugaw ng tuhod. Naugaw na, tingala ka, basa ang tuhod, no? Ano basa yung tuhod niya? Tiles may diri, agoy na, dagiludhan. Kinuo ko. Tapos mo pag yung mga tengap, mo pa grabing laki. Kani girl na to, guwapa. Tanawa, ang pamilo. very reserved. Tapos, ang lips. Bulaw. Pero dili siya may wala. Lagi. Mas ako makatapuan ko. True. Kastarya ko. Gitry na gunin siya Sabi attempt siya. sa tong driver. Wala ni effect. Gilood, gino siya. Dili ko, sir. Murang mabastos. Duha pag ka driver. Gipanay. Na-stress siya. Promise. Wala. Di tama. Sayop na mo na nga panaghap. Kita na mo kaila. Sus, gino ko makita Sakto yun. laglaki. Kani wala. Okay na Di, siya kuhan man good. muli. Malagi kay si Sam good kay kuhan Maria Clara siya bay. Dili sa hormones na. So, ang iya dong hormone, nawala iyang gana. Munang tingala ko siling gusto mo palitan ng hormones. Kaihata doon niya siyang bana pag yun. Para daw mawalang gana. Ay, wala, dili ni.
ang atong issue dili di lang kay nga nakagahi. Pero kung gana tong stress, my God. Naunsa day ka day. Pag hormones, ano ka matingala ka kay nanunong tusay bubuang. Anong sa man ko hibi? Wala ko'y gana, pero anong sa man eh. Okay, ginoo ko. Si Lingling ni nagkumot-kumot sa ako. Sige daw, sama sa pawalaan misconception Ginoo sa ko, mga ay. LGBT. Sa may mga misconception sa mga LGBT. Okay. Unsa ba? Unsa na ba kung oras din? Kuan. Sa taas pa. Oo, nagtuo mo nga confused rami. Oo, daghan ana nga kanang naglibog lang daw, identity crisis lang daw. Oo. Pero para kung ako lugar imong pasultihon, I know my favorite color. You don't have to push ako ang kailangan blue gyud ka, dapat blue gyud ka. It's because I know my color. Oo, so whatever lugar unsa pa lang Pero ingon. kasi klase man mong LGBT, di ba? Naman sa LGBT gyud po nga bae ko or laki. Yeah. So ikaw kuan juga. Oo. Nga. Then kana pod, klase-klase, bisag sa mua kami trans woman lugar, kanang kuan dili mi kanang pareha gyud tanan like kanang dapat babaihan gyud kaayo ka, dapat ingani gyud no. Kay same lang gyapon sa tinuod gyud nga babae, klase-klase pud biya sila. Yeah, tama. Ana. Tama ba? So na mo na. So lisod kay na daghang kay CR ninyo. LGBTQRSTUVWXY. Mo binang usa di ba sa SOGI bill? Tama ba ko? Oh, dapat. Usa na sa ilang gibutang nga produksyon nga dapat na ICR for each genre ba? Tama ba kung burag? Di burag. Sorry. Gender. Kanta itong genre. Sunata lang daw ni. Reggae ka. Reggae. Bugok na konsihal niya. Na-pressure ko ka na itong principal si Paulo. Tama no? Kung mo nang usa di ba nga medyo gipalagan ang SOGI bill. Dili, mailaki. Anong kailangan maging mo buhatan o laing CR? Tindog, lingkod. Ano na lang. Pero wala gid. Yeah. Ako, yes. Musang niya day sa bawal. Di, grabe siya. Di, punoy. Nga na, naging-kadak si ma'am. Dili naman daw kay nag-hormones ba ya? Sorry. Nga na, naging-kadak si ma'am. May laman ako si Sam nga pag anto ta di ba anto sa bukid mo ihi man na siya kay UC. May laman ako kang Sam kaya ang ihi layo sa tai. Sorry. Naman ito sa kanan Andre. Sorry. Dili mayo tong election joke. Dili pwede kay nato Grabe sa. naman sa gyud nga kahayag kay kuwao naman ko ani nga kahayag. Grabe kay nga Wala like. gid ko. Wala kuwao na ko ani nga kahayag. Kakuyawan ko ani. Brad, human contact na Brad, human shield sa si Poppy kay Actually, taas mo kay siya. wala may blinds ani. Oo. Tsaka picturean ala. Sa mukha ko. Sapa na kita diri ba? Ay may pasayloan may sa uban mga customer. Sorry sa mga customer. Nalingaw lang yun may mga igala sa among mga. Siya na po. Amo lang nang katawa-katawa among kakapoy mga igala, to be honest. Kay nasa yung mga panaghap gud nga basta politician, daghan kwarta. Kana ba? Kana very legit. Dili ka nang charla niya ako drama nga ako. No? Day, Lagi mga di wala sa kon nagkuan lugar nga mo na tanong dagan mga wamde kay kwarta mo sad akong giyon sa akong sir mo mi receive bitaw na ako sam kay wala mo gyud business wala mo bitaw tong sulti na ako perminti sa katawhan nga pasaylo ako ninyo nakaapan nang gyud nako walang gyud ko ingon nga dakong mga negosyo so kung mo to mo opisina matimingan nga nakasweldo si Lingling or nakasweldo mi mo na natay matunol gamay. Correct. Pero talagang gamay lang na. Kuandra kong pila. Pero matimingan saan mo ka na medyo layo. Delay pa. May lagi ma'am, baliki lang may dire. Kaya pa yung naglisod. Kasi yung galisod may dire. Another misconception po nga kung politician ka na kay dagko nga negosyo. Kay mga gikan ana pero si Cons naman yung one term wala pa mag. Donut dali ni na. Lagi. Papagi ko kakural sa among gon. Ipangatan na gyud akong itoy kay di na ko kabahong. Tapos nag-iring-iring pag yun may karoon. So, pero tinod ni I don't know, di ko kabalo sa unsay style. Pero I want to be honest, if given a chance kung magnegosyo na gyud ko dapat. Pero nagi ko'y lain. Dili pwede ba sweldo ra ka mag-agal. Tinod. Do ako, ang naitabo sa mo sa opisina mo na makakita mig partner kay naman ko yung mga amigo, mga negosyante, makipag-partner ko. So monong usahay nami o ako lay tulay, for example, ang mga wheelchair, si Card Masters naghatag.
So kita mo nangitag beneficiaries. Kanang may ana ba? Swerte kay ta kay nay mga groups nga nisalig sa tong opisina kay kabalo sila nga dili na to tigbason or di na to ikuan. Nato gyud tapos nisulod sa kog mga organizations nga pwede akong resources gamay pero tungod kay ang organization nakatabang wa mo po na ko sila gigamit kay ila mag yung pangalan ako gidala. For example, Lions Club kanang may ana. So nangita lagi tag waste. Pag gusto, ang daming paraan man gud. Correct. Pag ayaw, mirese. Political will. Nga nagyapon. So, I think it's about time nga kanalang, siyempre, business gyapon nga. Sabon, may man mga abogado kay makakuan mas. Ako naman, akong business is kalang event organizing, supplier, or kuan. Pero dili man permi good. Ang mga events. Project-based Oo, project-based man siya. Dili pa ng uban ba nga na yung mga buildings, na yung mga renta, no nga. At least, pag human nila, sa tao ka na, balag wa sila ibuhaton, na sila yung monthly nga dugang. Passive So, income. okay kayo. Kita, wala man. Si Balata. pero again, wala mang giingon nga namugos nga inyo kung botaran otro. Pero maluoy mo, be. Ayaw na po sa lubot karon this time. Isakan na gamay. Pero tinod na, nailang panagab lagi nga pag politician ka, naagyod perminti tanan na ay saktong resources po dili guys. Dili. Timing ra po na. Hopefully, sa ako palaging giingon lagi kanina, ang giutro nga, may nang kumiling nga, bawal na manghatag. Ay, malipay may anak, walay panghatag. Pero, Bot lang. ambot lang. Asa to dapat yung gingon 300. Pag maingon pa lang ka nga nakay tapok-tapok, ang sunod yung pangutana, daw be, naginay daw be. Natay munay, katong dako nga munay nga 5 days mo dili gutomon, 5 days mo di kalibang. Daugo na lang sa Ana lang yun. Ana Nag-try ka rin ko guwan ka ng magkiktipo ko sa mga friends ba para basin pwede ka na dito ba. First good yung sa pila man ba okay. Mga leche mo. Ay na lang. Mga leche. Pero babe, nag-worried ko na ba kay after ta mag-story ba ni mga batanon, mga bata pa ba di ba mga botante? Naimudul ba? Ay, tagay-tagwan na ba? Kwarta lang, ano, sila na ba na? Correct. Sila na puiso na gid sila nga mo ni dapat bayaran mi. Again kapila na gina sa ingon. Kasagara ang gina-portray karon sa mga advertisement mo ingon ang politician nga botari ko, bayaran ta mo botari ko. Ang grassroots klong to be honest ang tao na mismo may muduol sa politician. Sila mo nailista, sila mo correct. Bayari mi or tagai mi, boss daghan mi sa akong pamilya, tagai mi. Nay one time nim nato ta, oy si Bernie may naniriso sir. Kapil ko butar bisag pang soft drinks wag gyud kay gihatag sa amo. First time pa man nato nagkita mo. Tapos kon kon gyud kay mo to nga mo to gipakyaw na ko yung saging. Ma'am, upload pa yung saging. Yung kahinog, upload pa pero sige na lang. Pagkaon ako ma'am, burag upload pa. Sumuto, yung diskarte, sumuto, nagpalit mi siya yung saging. Nakapalit mi, so okay na ta ma'am, quits na ta. Moro toy, dagan salamat. Part 3, kutob ni sa part 10 tanan. Wapo ni nga topic ng mga panaghab no. Dili ka lang sa topic. Burag garant lang ta. Yeah. Burag garant pero real talk ni. Well, ang maigo, ikatawa lang nato ni biro mo man gining realidad mga tigsonan. Mo ni ang kakahitabo gyud sa atong society. That's why nga ganang kay kuan nga podcast kay what you see is what you get mo gina istorya mo ning kakahitabo. Salamat sa among mga followers perminti Yes, thank you. Dagan salamat sa Cafe Maximo. Yan. Gwapo lang nga ning orasaw, pwede mo pang meetings diri. Nay abi ninyo walay parkingan sa left di ay ay hawan nga pumasa. Diri mo agi sa kuan Fico ba di ba? Yes. Di mo First Street, Fico. Nazareth. Pasulod mo rin sa Nazareth. Dolores. So nandayon nay abay ra gini sa ilahang FB Suites. Shout out dia kang kuan Plumbom. Unsa diri nga address yun ma'am? 17th First. First Street. First Street. Kaning First Street mo gining pirmirong Asa dalan. tong ikaw na 17? Kapo ko Sa muna Pikas. gitaw-tan ganiha. Di sa Pika ba may 17th First daw. Nag-abot man sila. Basig naabot sila. Nag-abot sila 17 first ng ana. Ha? Basta kay kanila laging first, pinakauna gini siya. Dalan. Napuning Nazaret ambot yun sa pagnambiring ano. Hantod karon. Gi-explain man na nga Explain. kani nga nay diri nga side nga part morning first 1 to 20 nga. 1 to 20. Tapos Yung sa side. Pikas nga side kay katana po Ambot sa pag gituyo daw na gituyo daw. shout out sa mga taga Shopee, Lazada. Kamusta ang iyong pagpangita? Kumusta inyong pagpangita sa mga kuanderi? Kasabi ang pare nga nagkuan na
Pangaka. 12:30 asa ba kaning 12:30 oh. Karon pa lang oh, asa ka na dapita ha. O saan nga street ka nang Ang problema ko na sayo pag yun nga parallel pag yun ba no? What if kung parallel ang nasulti ba? Kaya dili intersection ba yun? Ang timalan naman din mo kanin yung sa elementary ay unsa nang elementary diya ang dalan. Yeah. Kanang Southwest. Kana diya. Kana daw imong timalan. South. Para may bawaan mo ang mga dalan. So padulong dito, diba? Libog kayo. Mano imong Okay. murag main niya nga So ron. na ito Masako first, Masako 16, Masako Basta kay First Street, Nazareth. libago kayo mga ganun. So mora to, dagan salamat sa intanan, Kimberly Kauban paghapon, si Sampana. Sawadee-kap. Dalaga gyapon, katong mga Maria nasa Clara. gawas, pwede mo mo PM sa iya. Ito nasa kitchen. Dalan sa kitchen. Sa kitchen. O wala pa mo sa plano. Wow. Relax. Please, before magsara ang iyang bangag, mabisitaan sa bali. Si Juanito sa One Photo. Alright. Bisita iyang Facebook Thank page. you so much. One Photo. Galing na bata ni. O syempre si Drew Dalapo Galu. Kini si Consiel Bernie Bisok-Bisok. Dagan salamat sa intanan. Anto sa sunod na po na episode. Part 3 aning mga misconception. Grabe lagi part 3. Part 3. Bye! Bye! Bye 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 bye.